ingon ang Biblia o ang Dios nga buhaton niya siya nga mga lalaki o mga babae. So ang partner sa kinabuhi usa ka lalaki o usa usab ka babae. Mao na ang sa sinugdan. Mo ni tungod niini maong hinungdan kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan. Sa diha nga naminyo na di ay mga kaigsuonan, dili ka ta magsalig. Ikaw mo biya lalaki sa imong ginikanan o sa imong inahan o makig-ipon siya sa iyang asawa. Wa magingon makig-ipon sa iyang mga asawa. Sa sinugdanan ang gidesign sa Dios, babae lalaki, pag minyo na muipon siya sa iyang asawa. O silang duha mahimong usa. Tungod niya na dili na sila duruha kundi usa. Amo na makiksunan. Busa ang Dios, ang sa Dios giniusa, sa tao dili pagabulagon sila. Wala na tao nga makapahimo sa pagbulag. Daghang na dunggan nga mga sitwasyon nga usahay ang mga magtiayon magkabulag tungod sa intrigue, labi na sa usahay hitabo sa mga undangan, ana wala magustuhin sa ginikanan sa babae o ginikanan sa lalaki hangtod nga mabulag. Pero mga kigsunan, ang tao kung may hinungdan sa panagbulag sa mga tiyayon, makasala siya. Kaya giusa sila sa Dios, dili sila mahimo nga bulagon sa tao. Mao gani nga diri sa nasod sa Pilipinas, lisod kayo ang pag-avail sa gitawag og divorce. Kay ang atong nasod sa Pilipinas nagtamod. Meaning maong balaod sa Dios, nagpabilin kita dili sama sa ubang nasod nga halos libre kung ang tao mangitaglain nga partner. Pero diri sa ato, kung mangita magaglaing partner, human sa imong commitment sa imong asawa, mag-agi sa ka sa bangag sa dagom, ayha nimo maangkon ang maong pribilehiyo nga makakuha kag diborsyo. Mao kana makigsunan. So taas ka proseso. Kay sa Biblia gani dili gyud mahimo nga bulagon ang magtiayon. Busa karon kay finalize nila ilang decision, ang ilang commitment sa usag-usa. Di pahibalo namo kamo nga dili kini pwede kasama nga naghulang tagbutang o konsumahan ta, pwede na itong iuli o kapupalit tagbutang konsumahan ta aton ipadaplin sa suok. Committed na kamo sa usag-usa, human nga himuon ninyo ang pagsinaaray, pagpirma, pagpamatuod, pagpakita, pinaagi nining daghan nga mga